idol, may buntag isa na idol, bang nag-utan di saya idol ako. Kami ka idol. Sundan ito ni Kaon idol. Pera idol. Yan ni idol. Bahaw idol, bahaw. Pasok-pasok idol. Wow. Bang na nag-utan o krab saya idol. Mao nga kaon sa pobre. Lasaw kay kung utan idol. Way kay subak idol, pobre no. Utan lasaw idol. Idol, lami sa utan na lasaw idol. Bakit ganun ka ba? Ang gabating idol ng mga idol. Utan na lasaw idol. Wow. Ang pogi. Salamat idol sa utan ng Bisaya na lasaw. Ang pogi. Dire lang idol, salamat sa